Praising through difficulty. Mupadayon ka, taliwala sa kalisod. Bisag unsa pa kalisod, kinahanglan nimong mupadayon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 8, nandun na sa 9. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kami gipiit sa tanang paagi, apan wala mapugni. Gilisod-lisod, apan wala kawad-i o paglaom. Gilutos, apan wala talikdi. Nangatumba, apan wala nangalaglag. Kisa may ingon ani, si Paul. Kung kahibalo ka sa story sa life ni Paul, grabe ang paglutos kaniya. Kaniya to siya ang maglulutos. Pero after sa conversion, diha sa dalan sa Damascus, umanya mailhi ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Siya na ang giipit, gilatos, gilutos, siya na ang gipiit. Pero wala siya kapugni. Wala gid siya malaglag. Ngano man? Kay naa siya goal, mupadayon sa unahan, bisan pag unsa pay mahitabo kanako sa akong panaw. Mupadayon ko ngadto sa unahan. Kamo na timan-an nato. Ingon pa praising implies resistance. Kumingon ta resistance kanang dili ka musugot nga pugngan ka. Kanang mulakaw bitaw ka, samtang galakaw ka, bisag birahon ka, mupadayon jud kag lakaw. Kainumdum ko sa akong mama sa una na nagkatabang. Elementary pa may grade 1, grade 2, ginana. Pagpananghid niyang mulakaw siya, kay manarbaho tungod sa kapit-o sa kinabuhi. Kami na mga anak nga gagmay pa. Purting dakos sa tiil, sa awak, purting hila kay digid mo palakwan ang inahan. Kay ikaw ko daw biyaag inahan. Wala na may papa, biyaan kag inahan. Oh. Manang grade 2, grade 1, kabalo na may magluto, maglaba. Ano naman? Wa may dagko lang mag-among lula, may amo ang kalabuhon, pati gulang naman. Hilak, dakos, hilak. Pero tungod kay kinahanglan mo lakaw. Sakit man siguro sa among mama. Nabiyaan ang mga bata na naghilak, pero kinahanglan niyang mulakaw. Kay para mabuhi ang mga anak. So may lakaw gyud siya. Lakaw gyud siya bisan naghilak ang mga anak niya, naghilak me, nagtiyabaw me. Kay di may gusto mo lakaw. Bisan siya naghilak, pero kinahanglan mo lakaw, ug may lakaw gyud siya, misakay gyud siya sa sakyanan ug miadto gyud na narbaho. Can you imagine? Murag inaana ba? Na kung gusto ka mo padayon ngadto sa unahan, bisag unsa pay mo pugong nimo dili ka kapugngan. Bisag kinsa pay mo bira kanimo aron di ka lang kapadayon ngadto sa unahan, dili ka kapugngan. Bisag pugngan ka pa sa imong bana aron di ka kaalagad, dili ka kapugngan. Pugngan ka sa imong ginikanan aron dili ka kapalagad sa Ginoo, dili ka kapugngan. Kaya ang imong nakita, mao kini ang gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi na ikaw mag-alagad sa Ginoo. Mamatay o mabuhi, ingon pa ang pulo sa Ginoo. Mualagad ko sa Ginoo. Bisag unsay mudangat ka nako, mualagad ko sa Ginoo. Dapat inana kay suon na dili ka kapugngan. Growth happens under pressure. Mas mutubo ka kung ikaw pagasulayon. Imagine imong bugas. Oh. Ibutang na nimo sa kaldero. Tangig tubig, nya daube. Di ba ni tubo? Tungod kay kalayo ang nagsulog sa iya. Ngunang ikaw, kung ikaw pagasulayon, usa kini kakahigayonan na ikaw mutubo. Kay masabdan nimo na tinuod ang imong gialagaran. Kay kun ang kanon dili pa na siya kanang gusto nga mutubo. Bisag dauban nimo na. Inaana ra gyud na siya. Kung isa ka kilo imong giluto, isa ka kilo ra pod. Napagod na lang sa kilo lang gyapon, naganahan ka. Ha? Di ka magsapot mo ka matay ni bugasa unsa man eh. Bato ni kay di mo tubo. Mutubo gyud siya. Pero kano sa mutubo ang bugas? Kung siya dauban. Kanang imong kinabuhi. Kung sulayon ka sa mga pagsulay, mutubo na. Basta tinuod ka ng Kristohanon. Pero di ka tinuod ng Kristohanon. Maambak ka, kainit ra. Ha? Kaya kung baki itong imong ibutang sa kaldero, buhi, ayaw taklobe. Di ba pag feel niya nga,
Mag-init, maning ako ang tubig, hindi mo tangan. Amulayat, oy. Mulokso, kita. Pero ang bugas, tungod kay kabalo siya, mutubo siya kung siya masugnuran, mainitan. Trials strengthen faith. Ang pagtuo, ang pagsulay, makapalig-on sa imong pagtuo, igsoon. Ayaw pag unahuna, nga gisulay ko, kay di ko palangga sa Ginoo. Ayaw pag unahuna, nga gisulay ko, kay dautan ko. Ayaw pag unahuna, nga gisulay ko, kay ako sa lawayon. Unahuna, gisulay ka, kay palangga ka sa Ginoo. Ha? Si Jonah, na diha nga gisugo siya sa Ginoo sa paglakaw ngadto sa Nineveh. Aron unda walihan tong syudad sa Nineveh. Sultihan sila nga maghinulsol sila sa ilang mga sala. Kay kung dili sila maghinulsol, laglagon sila sa Ginoo. Pero nasuko man si Jonah sa Nineveh, sa mga tao. Instead mo adto siya sa Nineveh, isakay siya og barko o nga biyahe padulong ngadto sa Tarsis. Kay lagi dili siya gusto nga pahibaluon tong mga tao dito nga maghinulsol sila sa ilang mga sala. Kay kung mahibaluto sila, di madayon ang silot nga pagkahimuon sa Ginoo. Kay ang iyang gusto silutan sa Ginoo ng mga tawhana kay dautan. Tanawa. Sakay siya og barko bilang mi biyahe padulong sa Tarsis, pero samtang galawig diya sa dalan. Wa mo sugot ang Ginoo. Dalan diya sa dagat. Wa mo sugot ang Ginoo. Nagpadala ang Ginoo kusog nga hangin ug dagko na mga balod. Gikuso-kuso ang mao nga barko nga iyang gisakyan ug samtang tuwa siya sa barko. Ang mga tripulante nga hadlok nga lisang ug ilang gisuroy ang matag usa. Unsay nahitabo? Ug nagsabot sila nga atong labog sa dagat ning tanan karga nato. Gihulog na tanan. Gihulog na tanan. Kaysa pamasin nga mugaan o bulutaw ang barko. Pero natingala sila. Oo, ramang gyapon. Wala man mulutaw. Kaunluron lang gyapon. Sumisuroy sila o nagsusi kung kinsay hinungdan ini. Minaog sila ngadto sa ilalo sa barko. O nakita nila dito ang tao nga si Jonas natulog. O gipukaw siya. Wa ba ka malisang hapit na malunod nganong naman ka diri? Natulog ka diri Ikaw ba ang hinungdan ini? O dito, misulti siya. Ingon niya, ako ang hinungdan ani. Kaya gisugo ko sa Ginoo, moadto sa Damasco, sa Nineveh. Pero na ako diri ani sakay sa inyo kay moadto ko Tarsis. Ingon, usa man among buhaton. Kay mga matay ta, ingon niya, ang buhaton nato ani, ihulog ko ninyo sa dagat. So may at first murag alanganin sila. So ingon la, murag di sa siguro kay murag luoy, murag ana ba? Murag ana pagsabot ba? So naningkamot sila nga makaadto sila sa daplin. Pero wa man gid makaya. So ilang gilabog si Jonah dito sa dagat. O di, nihulong ang balon. O niya, naluwas ang mga tripulante. Gikan sa maong pagkalunod unta. Pero si Jonah, ang sinitabo. Sa diha nga naa siya dito sa dagat, gitukop siya og dako kayong isda. Kanang sa panang isda kanay, will man siguro na. Basta kay dako nga isda. Gitukop siya og dako nga isda kay kanta man gud na. Sihunas, ba? Gitukop sa dako nga isda. So, gitukop siya og isda. Dito sa sulod, sa tiyan, sa isda, gitipigan siya dito for 3 days. 3 days. Dito siya nagpuyo sa tiyan, sa isda, sulod sa tulo ka adlaw. And then, after 3 days, giluwa siya sa isda. Pero asa siya giluwa? Dito sa baybayon sa Nineveh. Tanawa. Kung imong sabton, grabe nga pagsulay ito. Pero gisulay siya kay nag-disobey siya sa Ginoo. Gisulay siya kay nag-disobey siya sa Ginoo. Pero natigayon lang yapon ang purpose sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ikaw, sulayon ka kay may purpose ang Ginoo sa imong kinabuhi. May tuyo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Duha man gud ka klase ang pagsulay sa Ginoo. Kung ikaw disobedient sa Ginoo, masinupakon sa Ginoo, sulayan ka. Pero dili ka patyon sa Ginoo. Para maibaluan nimo ang purpose. Ikaduha nga sulay, katong faithful ka sa Ginoo. Katong grabe gyud nimo ka matinud-anon sa Ginoo, sulayon gyapon ka sa Ginoo. Sama kay Job. Si Job saka faithful sa Ginoo.
Ingon ang Bible si Job, isa siya sa mga tao nga dili masaway. I-considera siya nga mataro nga tao, pero gisulay siya. Pero dili aron mapukan siya, kun dili aron sulayon kung unsa gyud kalig-on ang iyang pagtuo sa Ginoo. Ug sa diha nga nasuta nga grabe ang iyang pagtuo sa Ginoo, gi-bless siya sa Ginoo. Kung unsa tong nawala sa iya, gidoble to sa Ginoo nga gibalik sa iya. So kita, kinahanglan natong mupadayon ngadto sa unahan ug atubangon ang tanan ng mga pagsulay. Kay ang pagsulay makapalig-on sa atong pagtuo igsoon. Tan-awa ang diamond, tan-awa ang bulawan. Unsa bay gamiton aron masuta nga kana siya bulawan. Kalayo. Ang kalayo nagsimbolo og pagsulay. Kinahanglan tang sulayan sa mga pagsulay para masuta kung tinuod ba gyud ang imong pagtuo sa Ginoo. Kay kung atik-atik ang imong pagtuo sa Ginoo, sigurado kalikdan gyud nimo ang Ginoo. So before ta mo close, do not quit in hardship. Ayaw surrender. Ha? Ayaw surrender. Isang unsa pa mga pagsulay, ayaw yung surrender igsoon. Do not quit. Ha? Bahalag magkinaunsa ang kalibutan, ayaw gyud biya. Bahalag unsay imong atubangon, ayaw gyud biya. Trust God's refining process. Saligi ang proseso sa Ginoo. Saligi ang pagpino sa proseso sa Ginoo diha sa imong kinabuhi.